Morning guys! Good morning! Inom na skim kim og choco Nesquik. Parisan ni og crackers. Labas kami guys. Laba mi rugsado. Kaya humana may inom og ininit. Grabe daghan ang labanon. Sabado. Jamang butang ang ingan ni peanut butter ag katong idang kakilyo. Butang nila, anahan sila. Namiin man si Jana. Nahan din naman na. Hindi man naman jabon on. Ako bibigay makuan be. Ako bukay maguling. Ay, grabe guys, agang labanan pastilan ginuko. Tulog ka planggan na. Ara, pastilan. Laba time basta Sabado gasting laba uniforme. Gani ka ba na guys, una-una na naglaba. So kana laba time guys. Pun abangan laman nandiyo unsa guys. Ag sumpay sa mga video gapon ang upuhan ko guys. Kaya guys. Abangan laman nandiyo unsa guys. Ag sumpay sa mga video gapon kay hatong gikat, hatong giputol jud dadto kuan guys. Kay ngano wa ko na manog edit. Janing brand out aghang battery gapon 15% talaman. Sus Ginoo ko jaan lugar janing balik ang kuryente sa nang orasa. Mutong na putol dapat ta to ituloy ra na video gapon kaso. Naga brand out man pag kuan pa na naghang battery guys. Kapit na malibat. Mutong na lang magiputol. Tapos halabunan guys, awag hang kuan guys, pilunan to ah. Pilunan na to. Kare, tumahinangir man to kare. Labunan sila. Nag-abot labunan og pilunan. Ginoo ko. Kumbati inahan kay mga ganito itong roll. Ito guys. Tanawa naman jud na anda guys. Katong ahang i-upload katong among sumpay sa mga lakaw hapon hang sumpay dani. Ang labas ako guys, kaya ang labunan na kuskus pa more. Tabangi ko pa der. Tabang ko bring ang daghan kadto hari maputi. Uniform ni Kuya Gail. Nabasa ko guys. A few moments later. So guys, nahuman ako meeting dito sa eskwelahan nila Kuya Gail. So nag-uan na day guys, nag-elektra og homeroom officialist. So to ana ko anta na PRO. Daw. Di ko mo kuan guys kay nalagi tay daghang buhat pasag na laman. So guys, nahuman nag meeting sa room nila Kuya Gail. Nag-uan das ilang mga kuan. Ng mga konseskwelahan, nag-jump PSA. Tuan na ni abot nag-PSA ni Kuya Gail. Guys, nandiyan na itong ihatid inig ka, Lunis. Hisbot si Sir Gani ha. Di pa tos mga naaging adlaw ning abot. So, pa na mo maadto, mo patungad tuon. So, karon nga sa mga tumis, ilas na na. Itos puti, kaya na may panghatid. Masabar mo gun sa mga panghatid, guys. Eh, dito pa may hatid ni Kuya Gail. Tiyan, grabe, siksi hagamong bebe. Tiyan, gala. Shush, tabangan. Shush, tabangan. Bebe, tan ako, be. Tiyan, nag-boots. Tiyan, pastilan. Shush, tabangan. Shush. Tiyan, may isa man kang ate. Thank you, te. Dahil lagi suot ng kim-kim. Mag-ijang mga ipit. Ngay kabira may bangko. Hangi pa. Guys, sa pangipabaguhan nagda-reskuan ka nga lutak naman taon ni hang screen hang gipabaguhan si Jawog screen protector basa pangibutangan si Jag hapin kay rong pang mura pud si Jag bag-utan awon. Skin protector. Oran sa guys. Okay, tara. Ka sunod na la papa. So to na mi guys. Dito sumighatod ni Kuya Gail. Grabe siksiha up ta nag-boots paloy. Salamat eh. Gani ha isang girampag ng sapatos so kato isang mga dress karon gikan ka naligo. Sabunan ba ko Kuya? Very good. Saya sa ka naka-boots na ka. Ayan nami guys, sabot nami. Amin na dai. Insa na kin? Ay kang tubig ka sa dahoy. Kaya tayo nanay ko. Bis na. Kim. Tawa tayo. Daka uning gamay. Gamay? Tahu tubuh na kuday. Pero kabakad luto. Hingaon. Nanay ka ang kustadritas ni ate. Yan na guys. Laag sa amin nila nanay. Dito sumiglaag kay Bernice naman ron. I mean, Spice Girl. So, uy day, naraba ko gida para nimo. Dali, ato tasod ta. Bawal ni dito na palaman ay? Na may palaman guys, hindi pwedeng aliana. Karon na may palaman niya. Natapang ikaw. Karon na dabi na kaning ingani ba? Kung may palaman. Murang jang-jang ba sa bakor ma? Naasaw ko jud ganing ka ang sa kanay Mari. Suka. Hala, di din pwedeng aliana. Isang biskwit. Pinalitan na ingali ba? Ano man na? Sketlex. Di pwedeng aliana na ah. Tanan, di pwedeng aliana. Di na pwedeng. Day, asalan mo eh. Tubot mo eh. Sa mga ko na kami sa. Ato na na ihata guys, di pwedeng aliana. Enggak na. Di na to pwedeng mo day.
Sunod na naman, laro ko ka ng sweet na pwede ni mga Netflix. Isa ka pa, magsabaw ka. Dari ma. Sabaw si Papa Gabriel, guys. Bulan og cabbage. Puro unod ang gipili. Namina, sabon, tangan dari. Tangan dari, kanang kuan guys. Pichay. Nulod ng father. Kumbati. Oh, lami naman ang sabaw. Diyan may kusinero karon guys. Wow, warang lami akadzo guys ya. Wow, warang lami aga magsaga. Paniudto. Mga nga nami paniudto. Ito taray. Ano na si tatay? Si Kim Kim po si Kin Kin. Na magkaon na ta. Guys, nganta ninyo nganta ni udto. Dahil may sabaw. Hala, iya magdabhalay mo kanay. Ay, tabawan na. Sabaw ako ano. Gulay-gulay. Dito sa pop niya rin. Sabaw ni rin guys. Tatay. Ay, higop na day. Daya tay. Ano? May sabaw na sa uto. Higop na karong dagat na day. Tuto tayo nyo. Gana. Gana na. Gana. Dari na tapos sa tayo na. Dari. Dito, Kim. Dali na, Kim. Dari. Yan na. Dito. Dali yan na. Di na isa. Dali ka na. Dali na. Dali Ha, kan mo. Dali na. Dali, Buad ay Ito na pa. ha, dapat ito taro. Sina. Ito ba nakiyaw ka ng mukha niya? Gante sa beach. Kanakin. Ha? Saan? Napahuway ko na sa ate. Napahuway na ko na sa ate. Pahuway na ate. Nidugo. Kanila. Ano? Basta mo. Kasi ko tatabayan. Ito na rin Jo, mga tayo suunan. Happy birthday, Dele. Yung birthday na muli. Birthday ron de ale. Jonet lang. Ba't pwede mamani mo, day? Ba't di mamani mo, day? Jo tabaw. Dali na nung. Ato na, nagkuha na, nagbukat na sa gisa. Isa sa mula din. Luto tanin yung tanan. Sabaw. Make sabaw pa. Kuan ba? Awas ng haw. Huwag kaming bansi. Pastilan yung bansihan eh. Alam guys ya? Abukog, Hindi, sa abukog. pagbukas sa mga. Katawa na masya na ni mo day. Katawa sa nagsudan. Wow, lamig day. Sabaw. Wow, Hindi lamig mo asa sa uy. namunta di ang. Pamangkin. Ang sumangan sa. Naibatang hikang na nagkaon. Isang tumbatan na pati naman apelwar naman yung ama. Kulot. Right? Manamig pa niyo to diya guys. Nasinaw naglamisa. Busog kaya na? So, Naipunan pa ni Rimon sa katising nay. wala na rin kay labong. Ang pormang kim-kim udda. Nagpa. Panday. Lagi sa mga games. Dana guys, gamit ng kim-kim mag-isang ko ano. Gamit na ni sa tablet. Grabe si kim-kim ga. Wala Kim? Duwa di ay. Ikaw nagkana ka? Duwa luto ka. Ani sa skin na mo ibilin guys. Yan ikalunis at sakay sa isang Uncle Roy. Nakuha na naman lunis sa hapon sa eskwelahan. Magsigig tuon ha? Ha? Sa skin guys. Sabado, Domingo, anis ko kin. Lagi ka, anira ka? Di ko na siya guys. Di ko na siya. Na guys, mga pasalubong ni nanay. Nanay. Dahil mga chocolate. Dahil kape. Magitungag kape. Kape nga. Pahatoy nga sa kape. Ito gipadang ate. Pero na pwede natin na. Akit katatay na yun. Tug nawon siya. Tagsaman sila sa tatay. Topoy katatay. Nampi ka rin yan eh. Ito na may amo. Masimba. Kau na Ay na. Tawa. Kisa mo nakatagan eh. Kag ate na. Mga kuan ba? Sayal na. Taas na pwede rin mo lubuan. Tanawag sa nina na mag-dress. Pwede rin mo sa pawan. Uy, salamat ng taon kasi nanghatag na niya, Josephine.
Salamat na rin mo yatag, day. Gaan pag-agdang grasya. Itaas na kinabuhi. Daday habo na ito ah. Kabutan, salamat. Ito nay. Tay habo ni mo ito tatay umagulot-unot. Hinuhabo naman. Salamat, kagano mo. Di ako sudan. Sabon. Sabon. Hindi, sa kanin ka ang marinig. Bawal mang aliana ag mga kuan, biskwit. Anda na naman mo na biskwit na chocolate ug kuan. Ay mo na. Ganda ni Boys Ganda. Namod. Ano yung kulit? Ibaw. Nati, kung bawal. Hala. Salamat ka. Hala guys, agbahin ni nanay. Una-una, hindi pinaskuhan. Alagig, mga pinaskuhang ati. Teo, ganahan ko sang kuan, hala maghihatag ni nanay nay pangsimbahay pas nanay ba, dugang sa sang mga pangsimbahay. Kay to na may hang mga dress. Hindi mo, Dekwin. To pa yung mga dress, pinaskuhang ati. Daghang dress. Dari, Josepin. Hapa na imong dress. Dugay ra bantal na kuan gani hapa ko nakahinumdum nakalipat ko di sana na butang. Tagsaman sila sa tatay, hapon tatay taga ng jacket. Happy kang, uy. Tapay ka ng Roy. Mao pa to ka ba? Nang nanay agjang habo. Oh, bilin sa kadanay kin ha. Amin na day kin sa matagak day. Give ni mama. Kapag shoes na ka, wag imong butas. Wag imong boots. Nira imong boots. Tusod. Nira ka kin ha, banira siya na. Mani sa skin guys. Gaway uban sila ha? Malingaw man sa kana may TV dari. Maro na ikaduwa sa liana. Ha? Uli na mi guys. Kay na pa pud may buhaton sa bahay. Kuno mi nay. Babay na nanay day. Babay na. Amin na tatay, nanay. Balik ka rin day, ha? Balik ko nung isa tay. Balik. Tay, mato na mi. Uli na mi guys. Kana pa may lakwon. Sakay na papa. Sakay na. Amo sa ibilin si Kinkin na ron na kaubas aliana. Uban sila tatay. Uli na mi guys, dana miss bye. Guys, abot na mi. Naskim-kim niya. Katug naman tawag amang bansing gamatoy. Dagan ang motor. So mora na imong video sa karon guys. Pamangi panghatod nga mga habol ganina, bahin-bahin ring mga nangabot na mga pinaskuhan gikan ni ate. Salamat kadto ate Josephine og more blessings pa nga mobalik ninyo te og God bless you more te. Guys, salamat sa pag-uban na guys sa mga kadaadlaw nga video, sa mga kadaadlaw nga vlog, sa mga silent viewers, mga viewers diha. Salamat og God bless na tang tanan guys. We love you. Di ka babay skin na. Bye. See you tomorrow guys.